Kay matod pa sa itong reklamante, si Florencio Rabaya. Na-disgrasya siya pagka July 9. Nagpa-x-ray siya pagka July 9. Sakit kay ang bukton, mga kabombo. O niya, gingnan ko siya sa taga-CCMC nga, balik ka lang rin ka July 18 ang resulta. Grabe, July 9 na disgrasya, July 9 na nagpa-x-ray, o niya, ipakuha pa ang result, July 18. Dito si Rabaya sa CCMC, mga kabombo, pag July 18, gingnan siya nga, wala pa yung result, sir. Natingala siya, July 9 pa ko nagpa-x-ray, July 18 na karon, wala pa gyapon akong resulta. Ningon ko naman taga CCMC nga, balik lang ka, ini ka July 20. Nibalik pag July 20 ang ato ang reklamante. Pag abot ito sa CCMC, wa pagyapon niya resulta, mga kabombo, sa x-ray. Gusto siya nga makuha na ang iyang x-ray result. Kay sakit kayo iyang bukton. Maglisod siya isa siyang bukton, mga kabombo. Nabunal man siya, mo nagpa-x-ray siya siyang diri. Sus, unsa pagkaunsa nga, pila ka adlaw na kalabay, wa pagyapon ang result. Imagine July 9 nagpa-x-ray. July 18 wa pay resulta. Nibalik pagka July 20 wa pagyapon resulta siyang x-ray. Iyang gusto nga makuha na ang resulta kay iyang ipabasa sa orthopedics. Iyang ipabasa sa doktor ng mga bukog para makahibaw siya wa ba siya ibali. Kay maglisod ba siyang isa siyang kamot, maglisod ba siyang lihok-lihok. Unsaon niya pagkaibaw og unsa resulta sa x-ray nga wa pa man gipakita ang taga CCMC. Mao na to makakita siya sa resulta kay ang ipabasa sa orthopedics para ma-aware siya kung sa iyang buhaton. Need ba siya og kada mga therapy para maulian iyang bukton. Muragaba po ni CCMC, highly urbanized city. Apan ang atong Cebu City Medical Center, maguwang lang gamay sa klinik, gaayo lang ang pormas gawas, apan ang sod, perting paggabatia, mga kabumbo. Napay mga doktor o nurse, hinay kay mo lihok. Dugay matiman ng mga pasyente, mga kabumbo. Dugay na ni problema hangtod karon mao pa lang gihapon. Paspasi po na gamay inyong lihok in taon diha, o sa may problema ni, o sa may angay buhaton para ma-improve ang services diha sa CCMC. Magdugang tag mga tao or ilisan ng mga tao diha. Bubintaha man to panahon ni Ma'am Yvonne Kanya, siya pa maoy CCMC administrator, kay paspas pa to gamay ang lihok sa mga tao o niya katos Ma'am Yvonne, doon na gito'y kaluoy sa mga pasyente. Mubati to siya kaluoy sa mga pasyente diha sa CCMC, mga kabombo. Apan ang nipuli, pwerte mang hinayas lihok, mga lawsi man kaayo, mga kabombo. Diya pa lang issue ang CCMC 2015 pa man gitrabaho, 2023 naman karon hangtod karon wa pagyapon mahuman ngano man na o nganong lain-lain man nga kontraktor ang nitrabaho alang CCMC, nganong dili man sa usa ka building o sa ka kontraktor ang gipatrabaho. Mataga floor lain-lain man ang motrabaho, mga kabombo, ngano man na unsa may problema ana unya matod pa nasuta nga backjob ang pagtukod sa CCMC, hiwi ang haligi. Ni gasto tag binilyon unya hiwi ang haligi, backjob, kadelikado dahil maglinog si Mako, no? Unya ang kining CCMC makabumbo mahugno, kamatay sa mga pasyente mo ng kalakiya. Kay substandard kuno ang katukuran sa CCMC. Pangutana, kinsa may nakasapi diha sa CCMC sa pagpatukod ang maog edipisyo. Backjob pang building, ang performance sa mga medical staff, ya pa. Asa naman lang tani. Magsitag panghambog Singapore like Cebu City, unya ang mga trabahante sa CCMC hinay kayog lihok. Unya ang building sa CCMC backjob. Hiwi ang haligi, mato pa substandard. Makauwaw kay noy nga highly urbanized city, Cebu City. Sige tagpagarpar, unya ang CCMC maguwang lang gamay sa clinic. Di ay nagpa-x-ray July 9 pa. July 18 wa pay resulta, ni balik pagka July 20 wa lang gihapon. Naunsa man taon mo diha Kami bilis mo radyo among experience, matag tuig yun na. Mag-renew tag business permit. O sa mga requirements ang ganini ang medical record sa mga empleyado. Ato kopsi pas kayo dali na kayo gawas ang resulta, pila ka oras gawas ang resulta sa x-ray dayon.